Sprite. May buntag desta na no. Naka-jogging na puta diri mga idol. Sindo ta sa area diri mga idol. Tingin jogging pag may time kay para mga muawas ang kuan ba katong mga tiki-tiki na to bitaw nga gipanginom. Maanod. Sus nindot kay ni dit-dita diri mga idol. Noon sa kagabion. Dol. Pagkanindot adit-ditan diri sus naganggi siguro kayong nangabuntis diri na pita pa. Mingaw mo kayo. Oh. Mingaw kayo diri mga idol. Sus, grabe nindota. Panahon sa kagabion na ni porte kining nindota adit-ditan diri na pita. Tumoy is bungtod niya. Overlooking guys tanan. Oh, lala. Saan ni bro naglanggam? Uy hala. Nadaan pa ko. Porte gini daga nang mag-date dire. Saan ni? Bitay. Oh, nahabilin ko. Tanawan, nahabilin. Daan ko pa. Ay, sus. Pare mo dire ay tanay pambilin. Sabi mo na kaglanggam. Ayaw tao ni pambilin. Oy. Sakpan mo na, sakpan mo. Kinsam to mga panting binuwakan niya. Oh, binuwakan na. Oh, sa katong mga nawadaan niya. Kung nabilin, dara dere. Liog ta-claim niyo nga rin. Say. Nga. Sayin taon. Oh, baliw lang ta sa katong nabilin na ning kuan. Balikan ninyo nga rin. Nara dere, gisangit ra. Isa kayo nagsangit ani. Oh, dara, mao ni location. Oh, dara. Mao ni location dere. Balikan ninyo, balika. Balika ito, balika.